Hi guys, good morning. Good morning, alas 10 na. Mamahaw ta guys. Na utuhan akong pamahaw kay unsaon daghan man trabaho. So mamahaw ta. Lami atong sudan karon. Magsabaw-sabaw ta. Muna akong sudan guys, noodles. Nay bulad og nay ginamos. Di mawala ang kape. Ito ang kanin. So mamahaw ta guys. Pamahaw ta ninyong tanan. Nagkaulahi atong pamahaw kay dahang kitang trabaho basta buntag. May akong kape guys. Chik! Hadaping! Tampong sa ko sa meeting karon ni Relona kaya nagpatawag ng ilang eskwelahan sa meeting. Kauntan yung tanan guys. Gutom yung cake ko. Kanya ako gutom pero gitiwas na ako paglaba. Laba ko sa trabaho ang doy-doy. So, kung anong gula gamit ko ni doy-doy guys. Mag-shirt pan, mag-sapa og pajama, mag-carsonis, jacket sad, magsanina, mag-jacket. Apat ka sanina, ginayag kadala. Sunuro na kapag labay ang trabaho ay. Naubir akong noodles pagluto. Ay, nasaan manok? Ito! Pakasudwa ng manok kaya abri naman daling pikas.
So, mana ko kaon guys. Samok yung mga manok. So, kaya akong cellphone na bilhin, ikapon ito ilalilin kay ako naka-upload gabi eh. Lamay king kape, basta init kayo. Nag-inom ang baka. Linali. Agoy. Ako sana ipastar guys kay lakaw rabak ko. Linali. Busog na siya. Sabsab po ni kayo na pag-una. Nada na ako ipa. Gihikot daw. Painom din akong tubig. Hindi mo ko na siya mo inamog. Sayo pa. Okay, udto naman. Init naman. Inom siya. Una ka magid. Una siya kaya niya sa saging paingon. Hab. Ihawon pa ka. Panungag ka. Ali. Ako ni sa ilong sa landong guys kay luikin baka basta kabot sa init. Ay gano'n naman. Pagkasayo si Didi pag uli, yan sa ningkwaon. Panungag ka uray ma. Hinuktok man ka. Ha? Hinuktok ka? Kami sa sagbot di o. Set siya ganyan nagutman. Ay, kami sagbot. Nagbagid-bagid man. Ikatulan. Bagid-bagid siya guys. Ikatulan guro siya. Katulan din na siya ba? Mga buhi pang sagbutan niyo. Ganira tama. Sana ako ibutang guys kay Lando man gani. Dagan sa sagbot. Busog sa na siya.
may yung plaster ba ni kay di man may masabot-saburan. Itigwera hindi yun niya sa hapon. Makasayo to si Doy pag uli. Plandos gido. Sungugon gid yang kuan, punuan. Ako itong tigway na to guys. Kaya mo kuan po ko. Mo tambong ko sa meeting ni Riluna. Hapdi ra to sila karon kay meeting man tanan. Ang tambungan sa nato guys kay panibalaan nato unsay mga kuan kalihukan sa eskwelahan. Agad una ko nagkuan. Una ko nag lihok-lihok anak ko mahaw. Ito na ko na mahaw last days na. Kani mga hinugasan na ni. Unya na ako iplastar. Kaya mulakaw na ko. Hi guys. Mo tugbong na ta kay alas 11 na. Lugay pita pa kasakay. Lugay ta makasakay sa treka basta aghuwat. Pero di ta maghuwat daghan treka magagi. Nang alas 11 naman. Mukuha na mo lugsong na ko. Ay makasakay ta alas 12 na. Igo pagabot ito sa eskwelahan ni Riluna. Launa yun. Mga daot ang maisda ni sa kuan inita. Wala na nguan. Wala na munga. Napilyar. Chat na si Riluna nga nay agtambong ka. Tambungan kay isod pug di nato tambungan. Dugay matap kalakaw kay daghan pa betag buhaton. Anang dugay tap kalakaw. Pag silong na ko daan ng baka. Ang baboy bahugan ko naman to. Ang baboy sa isa kadlaw kaduhara bahugan. May kelas bahug. Buntag raghapon. Daw di sad to siya kuanan kanang daghanan og bahog kay mo pa nakastahan ng duha. Ang isa manakay na karong mga September mga tunga siguro. Kalas ang baboy sa bahog guys. Agud sa isa kadlaw kaduhara gid bahugan. Sakit kayo init. Alas 11 naman good. Nang napayong-payong ko. Panglilin ra ba ni payong mo? Amo nang gihuman tong kusog iwan. Ikaw may kadagring kot man. May ani init kas tanan paghapon uwan dayon. Dapon si Doy. Init kay nay uwan na ni paghapon. Saon ta manggid nga uwan manggid. Ako siya nagdagring kot. Nalimtan niyang ringkot yapon. Again, nagdala na to si ganina. Kay tultol na kada hapon na ulan. Dani sa pasa among waiting shed maghulat guys kay wala pa may trike-cab. Lando man dani so dani sa pa. Atwat tas trike-cab. Hay. Hangat kainit. Luway ta pakasakay sa trika basta atang ta pero di ta magatangdahan kay trika bagagi. Agora yun nagisi Doy nga pagtuon sa motor na kay kung magtrabaho ko maglakaw ka ikaw magdrive. Ikaw ugma na kay patudlo ko si tatay. Patudlo ko ni Alan kid pag-drive guys kay inanik mo na tayo lakon. Gasto kayo. Tugbong paingon pa dito may matong
Magmotor kay 50 ka balik naman. Tubil kag 50 balik naman na. Unya og manakayan ka. Tugbong 40. Pagpangas 60. Paingon pa dito sa adtuan. Gasto yun. Agtuon ako sa motor basta di na kuan, di na busy. Di na busy ang linyas mga tao. Schedule mong gud sa among tubig karon tong ay mga trabaho ni duy gipang kusuhan ako kay aron mauga kay sayang kay init. Init kay basta ingani oras paingon sa alas 2 pag alas 3 ulan na dayon. Gahapon sila ni duy giulanan sa truck na. Wala sila giulan sa kanang area. Sa truck na sila giulanan. Isa nga dali agulan dito na kay bukid kayo. Kuan mao lagi. Di na gini ka paningala basta kuan. Kaya ang bukid man gid mo muunag ulan. Talagsara ang gikan sa ubos mo ulan. Bukid gid kasagara. Nakatulad ito lang harbisan sa pinya gahapon. Layo ka sa tanan ko no. Layo ka sa tanan sa highway sa Hingoog. Kada ako try cab guys. Motor mo di ay. Hangin hinon siya, init kay siya pero hangin. Diba? Hangin. Wala pagid ko kasakay guys. Nai-try cab nagtungas so may lag mo balik din to. Pagkapait ba lang. Isa na ko kauras kapin. Na napatry cab. May nagpangas duha na. May lag tutugbong ratog balik guys. Aglaayan magitag hinuwat ani oy. Oras na kapin ko hinuwat guys. Anay try cab guys. Sa eskwelahan lang nirelo na guys. Sige siya chat. Ano ka siya? Ganito eh. Alauna Pilipino tayo manggod. Kabalo ka dugay kay kung nakasakay tray cab.
Nagsugod na ang meeting guys. Pag-abot na ako, iwalan ko nakaingkod. Nagsugod na dayon. So, nag-ilik dayon ang mga officer. Kung managisgot sa mga gisgotanan. So, nag-ilik na lang dayon sa officer. Ayan. Kapag kahuman, ipatindog dayon ang mga officer sa tunga. Kay nagpaila-ila ang mga officer. So, ipatindog na dayon sa tunga. Ayan muna ang mga officer guys. Naapil ko na. Manamig meeting guys, mangulit na me. Hi guys. Puno ang kwan, puno ang tricab ni Dundun. Ipunuan. Kira. Una kaulin ako gikan nag kuan guys, gikan nag meeting. Nakapit ko din nila Lilin kay mag-upload ko. Si Riluna, naglapos na siya. Ang gisakyan ako nga tricab, ang katong gibinulan ni Riluna nga kuan tricab, mo akong gisakyan. So si Riluna, naglapos na siya kay daghan pa daw to siya buhaton kay mag-research pa siya para sa iyang mga assignment. Og hanggang dito lang ang video ko guys. So ako'y magpaalam na sa inyo. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Lalong-lalo na yun sa mga solid supporter o sa hindi nag-skip sa aming ads. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Ug hanggang dito lang ang video ko. Ako'y magpaalam na and I love you to all. God bless. Bye-bye.